Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag og kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Way pa rin makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o pitsa 31 na. Buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa tumisgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Ang Pag-asa padayong nagmonitor sa low pressure area nga nahimutang sa gawas nga bahin sa Pilipinas. Straight to the point. Aduna kini medium nga tsansa nga mahimong tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Intertropical convergence zone maoy nakaapekto sa Visayas nga posibleng makamugna og mga katag nga pag-uwan. Straight to the point. Datanig pagtagad rubutaga mahigala kagahapon dito ta mga higala sa monang wa ta motiwas ang programa kagahapon. Ni apas ta sa makabanan alang tong fourth wave na nga relief operation dito mahigala sa Northern Cebu. Ni adtong milabay mahigala nga Miyerkules ni gikan ang atong mga kaubanan. Pinaagi ni kasama nga Aida Tampos og ni Idol Boyke sa atong 93.9 IFM og ang ato mahigalang team no. Nangadto na daan unya ni apas ta kagahapon nang wa ta makatiwas sa atong programa mga kagalaan. Pero pag abot na mo sa Danao padong uli kagabi ipitog kusuga sa uwan gyud noon. Pero ting pabundak gyud sa uwan mangon sa orasa kato inday kusuga man gyud kayo no. Bundak gyud. So kini ni ang atong gisusi mahigala ha kay karon og tan-aw na to mahigala dunay gi-monitor nga low pressure area. Mga sibig ito kagabi perting kusuga gyud sa uwan. Pero pag abot na to dili na sa may konsolasyon murag liluan murag wa na may uwan inday kin. Okay, so tatagag pagtagad ni mahigala og straight to the point. Ilaot unta nga kining pagsaulog na to sa adlaw sa mga santos o adlaw sa mga kalag. Ngayon unta mahigala og okay ang kahimtang sa panahon kay nahibaw ta daghan sa mga kaigsunan nga manguli sa mga probinsya, manguli mahigala sa nagadaiyang mga lugar kay mobisita mahigala sila mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na sa laing kalibutan. Straight to the point. Way trabaho na karong adlaw human ideklarar sa usa ka special non-working day tungod mga kagalaan sa kalag-kalag o kagahapon pa lang nisugod na og dagsa ang mga pasayro. Timbaga sa mga pasayro sa bus terminals, ingon man sa mga pantalan alang sa mamauli sa kalungsuran o sa laing probinsya gawas sa Subo. Straight to the point. Nagkonsisok ang mga pasayro kagahapon. Kay karon wa na may trabaho may galaso gahapon pa lang iyahay nagpamauli. Katanig pagtagad lubuntaga mga kaigsunan sa tubuan usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing balita, primary suspect pagpusil patay sa usa ka sakop sa CIDG7. Straight to the point. Si Police Captain Joel Di Parine na karon mahigala. Straight to the sa point. Sa kustudiya sa kapulisan, sa kustudiya mahigala sa Cebu City Police Office in particular, human usab kini ni surrender dito sa Pasig City Police Office. Straight to the point. Human kini mahigala na interview na to sa kahanginan. Kini si John Manto nga mo surrender siya mahigala og tuod man iyang gitinuod pagka gabi ni ana dito sa Pasig City Police Office. Dito ni surrender o gibalik pag turnover sad sa Cebu City Police Office. Gumikan mga higala kay di aman ang korte sa Sugbo mauman ang dunay jurisdiction ni ining maong kaso. Straight to the point. Samtang mga kapika sa gitumbok na suspek sa pagpatay ni Captain Di Parine nidangop usab distong sibianan sa DYHP kagahapon og nangita sa ilang mga kabanay. Straight to the point. Usa nila nangita sa anak ug bana nga giingong na missing, human giingong gi-pick up sa mga pulis. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karon nga buntaga mga higala sa atong paban-uban ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Katong usa nga igsuon ni Manto day ni surrender to nga pinaaging Dave Tumulak. No, katong uban gipangita man to sa kapulisan
O na may gala nga under investigation. So ato ning subayon mga sukid di paminaw sa ato panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Ombudsman Jesus Crispin Remulian nangante nga ang unang hugna sa mga kaso batok sa gilambigit sa flood control projects mapasaka na sa buwan sa Nobyembre. Straight to the point. Og samtang sa pikas bahin ato sang isgutan mahigalag tiwas no. Ang Chan Cares, Ahong Cares, og tungod sa iyang pag-care mahigala sa Lapu-Lapu og sa katawhan sa upon, iyang gisultian nga ang missiles mahigala storage naa sa ilang lugar. Tungod sa iyang pag-care, iyang gisultian nga sila mo'y unahon pag-target simbakog dunay gira. Wa kanay masubrae og ahong care. Pero bisan pa man ni anak mahigalang mga issues, iya pod mahigalang gilingaw-lingaw ang mga taga Lapu-Lapu buhan makalimot sa isyu pinaagi mahigala sa horror booth. May na lang mahigala nga malalingaw ang mga taga-upon o makalimot sa isgutanan inday ken. Nag-hire pa si Cindy Chan og dugang ungo. Sa iya mahigalang horror booth. Ini og uban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP nga